It's 6 o'clock in the evening na, pero ingana paghihapon. So, I'm in my garden. Nanguha og sili because I'm gonna make a Bicol Express. So, sili. Tigamay pa man eh, dugangan na natog tulo. Okay, naapa no. Nabinlan pag ito sa mga langgam. Okay, mo na no. Isa sa sikreto sa akong kinabuhi, filingerang hardinera sad ko. It's me again, your Filingera Cusinera. Bago kong apron. It's not bago actually. It's bagong nilabhan. Kaya ang isa ka apron nga akong favorite po nga katong na ay trapuan ni medyo kuan na siya. Labhuno na to siya kay sige man tag pangluto, no? So sige pangluto pero actually magluto sad ko pero wa ko naka-vlog. So for tonight's vlog, for today's vlog, I'll be cooking ito? Bicol Express. Bicol Express, the Filingera Cusinera style. No? Okay. Wag yun magsulod og recipe. We'll see. We'll see kung Bicol Express ba gyud ang kahinatnan gyud ang akong pagluto karong gabi. No? So, for the ingredients, ako naman yung pang-slice na natay tulo ka klase nga sili. Siling espada, siling atsal, o siling nga labuyo. Gamay lang kay basig dili na unya sila mangaon, no? And the spices I used white onion, ginger, and garlic. Okay. And as a substitute sa bagoong alamang kay dili na jud ko medyo gi-discourage na ko og kaon ng mga asin, mga salty foods. Pero kalami gid ng mga bagoong, no, kanang mga ginamos, lami kay na. Tabi na kay na ay sili, but then medyo hinay-hinay sa lang pud ko og no limit sa akong salt intake, no, sa mga salty foods. And instead, I'll be using oyster sauce. Kamay lang sad. And milk. Coconut milk. Mas maayo gyud kung fresh nga coconut milk. Kaya gabiin naman. Wala na ilubi. Kapoy na po magkabugod og lubi. So kanina lang, no? Creamy gata coconut milk. So, nakalimot ko, no? Kalimot kong sultihin nga na pa isa ka ingredient ang pork belly cut into strips, bite size strips. Okay, actually inigluto ani mo gamay man ni siya, no? Okay, so let's start. Okay, I'm using again the ceramic pot. Filingera Cusinera ba ya? So, ano po ba oil? Dagino to ng oil. About 2 tablespoons. Para na siya, no? Init lagi siya kay maneaso na. First, garlic. Okay. Jama-jama ra gini akong style, no? Sigon ra gyud sa kuan. Sigon ra gyud sa mahinumduman ako sa giingon sa akong landlady sa Manila. Mag-isa ka lang ng panakot. Unsa to Tagalog o panakot? Basta kay mag-isa kay panakot. Ilaha sa dito, kanang onion gid ang unahon, pero ako magbuot kung ako ang garlic gid ako. Gusto ko ang garlic medyo brown. Ya, humot gid siya. Humot na. Daysa pa ang okay.
And the ginger. I-appeal daw jud og gisa ang ginger. Kumot. Okay, sprinkle with a little salt. We're using Himalayan salt. Pinch lang. Okay. Kinahanglan gid ukay. Nadagko ra na kung hiwa ang onions. Wala pa sila nagbuwag. So inikabuwag na. Ato nang i-kuha ng ato ang porky. I-drain ang ginano. Kinahanglan i-drain kay mura man siya kuan. Tapos bisahon. Wala na lang nako ni siya this year kay ako na lang siya pabulakalan og tubig later. Daghanan ra gid. Okay. Mura na siya mag-isa ba? Ako nagpat holder na to yan. Wow. Mga na mga higala. Wala na ko naanda mga mong pot holder. Bao og asa na. Munang I'm using kuan tissue. Kitchen towel. Paano siya na? Ito. Medium heat. Ay. Naman dyan ang magluto, mag-ukay-ukay. Para magawas ng iyahang natural oil. Tabon again. So, mo to mga friendship, no? I'm very blessed. Bisan pa og I'm a breast cancer patient, pero blessed paghihapon ko kay wala jud ko diet restriction, no? So I like what I said before, myself and I ako na lang gyud ang medyo mo dili og kaon sa mga pagkaon nga medyo feel nako nga mugara ang cancer, no? Karon ganahan man jud ko kaay mo kaon og margata and sili. So what came to my mind is Bicol Express. Ganahan jud ko kaay Bicol Express. Mas maayo nga ako'y magluto kay sure ko nga walay seasonings, no? Kanang mga ready-made nga mga seasoning. They are doing away with that. Kay natural na gyud ang among gigamit nga mga spices, no? Fresh from the market. Katong mga ingredients as much as possible kung magluto mi karon, no? Gamit ra mi og asin. So for now na may Himalayan salt. So Himalayan salt among gigamit. So rock salt do, no? Kanang mga natural nga rock salt. And for the spices, kanang natural spices, like, ang maayo diha imong di ka magpinhik sa imong spices kay maunay makalami, no? Makadaglami sa pagkaon. Mao na isikreto ana, no? Di ta magpinhik sa mga ingredients kay para ra pud sa atong lawas. So kani akong pagluto-luto murag sinampangkong style. Sinampangkong style lang, you know, base ako mga nabasa, base ako ang nadungog, base ako mga interviews ako mga chef, mga cook, sila ang technique, pero nagi-uban nga diligid mo tugaan, no, kay mga labi nagnaa sila yung mga restaurants. Syempre, kuan man na siya kanang trade secret, no? Ilahang magid ng kuan unsay ilahang lami kay mao gini balik-balikan sa mga tao. So trade secret na, family secret sa ilahang restaurant. Ana. Kani ako walay trade secrets. Ug unsa lagi kuan usahay malami, usahay
di pod lami no, usahay asinra, usahay tabang, usahay pod timing. Nga nila niya to ang pagluto-luto no. Kaya medyo kuan lang ba, good vibes lang kita nga naapod tayo makaon. So if you feel nga sayop ang akong gihimo sa Bicol Express, please do make a comment no down below kay aron akong ma-correct ang akong sayop nga practice of making Bicol Express no. Tabangay po din taon ko nga malamian ang akong Bicol Express. Thank you for your comments later para ma-improve pag yun ang akong dish. Salamat! Okay, sumurag. Nakuha na ni siya, no? Nakuha na. Gawas na din iyang mantika. Okay. Atong ilunod atong sile. Atong tulo ka klase nga sile. Atsal o espada. Basta correction na lang dito ninyo og sayo pa na akong gibuhat ha kay. Ang akong end goal ani is maluto ani niya mga mura og Bicol Express gyud ang silaw. Gahi-gahi pa naman tambo. Diba lang na sabaw? Ato ni siyang butangan og water, ato sa steamer water. So, in my cooking show, that's cooking show na din. Oh my God! Kung ako magluto, akong gamiton gyud hot water, kaya ang dali na siya mabukal. Nga na ko katapuan, magluto ka ng murag instant pa. So, this is about 2 cups, yeah? Wala lang. So, this is about 1.5 cups of hot mineral water pa jud. So, no? Mineral water pag yun. Kaya, sa dispenser lang, kuha din itong initubig. No? Kaya, aron dali, yun siya mo bukal. Aron mahumok-humok kung yung tambok. So, inagbukal ana, ay pa na ako ilunod ang oyster sauce. Na 1 teaspoon, yan na. Takupan, napod, simmer for 3 to 5 minutes. Magbukal na siya on medium heat. So, gabukal naman, butangan ko siya about a teaspoon of oyster sauce. Ay, nadaghanan man. Hindi lang. More than a teaspoon. But less than a tablespoon. Okay. Oyster sauce. I'm using Mother's Best Kemo. Hoy! Ano sa mo itong lupad? Ha? Si Muchi. Nuhanan kayo niya akong mga ero. Kay, mga lupad. Murag vampira. Tag-as ka iglayat. Tanaw ni mong luto. Oy, tanaw-tanaw kag luto ha? Muchi? Ganahan ka mukhaon na ni later. Tilawiya. Taste test. Wala pa'y gata. Sabi no? No? Makayog ka. Makayo og Pinot. pinot sa ilong. So, ano? Medyo atong i-check kung nahumok na pa ning karne. Okay. Mga 3 to 5 minutes. Pero depende maguna sa gig ka ng bikos-gon sa siga. So ako dili gid ko stricto about time pila pag simmer, basta kay makit-an gyud nga naghuyok-huyok na ang tambok. Pwede na matunga ang tambok. Amo na na. Okay, mas kita man jud kahibaw og naluto na ba or wa ba. Kaysa ubang mga recipes mo ingon sila 3 to 5 minutes ang simmering, napoy 5 to 10 minutes ang ipa-simmer. Pero kita man jud ang mag-control, no? Kita ang nag-control, nakakita gyud diri first hand sa kusina. So, we're not strict on timing. Basta kay maluto lang gyud na. Maayo lang gyud nga inig-ob-ob na to, lami, humok, no?
Wala akong timer, mga higala. Ang toko. Toko. Uwan. Dili. Uwan. Dili. Uwan. Dili. Ay, di mo one guys. Mga init kayo. So, kani akong Bicol Express, ganahan kong sabaw-sabaw, no? Kay ibahog sa kanon. So, kani, ning lesson naman ang iyahang water, karong taod-taod, mga in just 1 to 2 minutes, ako na iya ilunod ang gata. No? Katong coconut milk. Iluto naman ang karne. Pero ganahan lang yun si mama og humok, hasta ang tambok. Okay, so it's about time nga ato nang ilunod ang gata. Katong sakan. Kaya di po ko ganahan og uga nga kuan. Ato pa man po ni siyang okay. I'm using 1 can. Ihurot ko na siya. Okay. Ooh, kalami. Ano gid ni? Boy, tihik-tihik gini sa gata. So, nalunod na nato ang gata, no? Okay. Humot na gid ka isa. Ato lang siya pabukalo, no? Ato lang siya i-simmer for 5 to 10 minutes. Kanang uga-uga siya. Pero dili gid po tantong uga. Kaya ganahan ko og sabaw. Sinabaw nga Bicol Express. Nagbukal na siya. Paabuto na nato siya ng murag magmantika. Wag ibantay eh. Kapit na ma. So, the gata is in. My Bicol Express is express kuno. Express. Bicol Express. So, tilawan nato, no? Kung asin ba ni or tabuang ba or halang. Halang gid siya, halang. Pero dili po siya kay halang, no? Lami sa throat, no? Pagluto na mag Bicol Express, lami sa throat. I think no need na to add salt kay okay na para sa ako ah. Okay. So again, this is organic, only natural ingredients. Organic. Good for the health. Hinaot unta. Kurusan. Hinaot unta. Hinaot unta nga kapasar na pod ang akong Bicol Express later on sa taste test nila kung mga unami. Actually, wala sila choice kay murag maora ni amo ang sudan karong gabi eh. So, time check. Okay, so murag mauna gid ni no kay ning gawas ng oil. Okay. Nag-oil na ang ato ang dugde. So, mauna ni. Luto na. So, kaya no, kaninga pat, bahala og nagkabulingit. Dritso na ni dito sa kananan. Na, nagkabulingit. Nga ni may style kay kapoy na balhin-balhin sa laing sudlanan. Okay. Yan na ba? Pati among rice cooker, wanay balhin-balhin. Dritso na. Butangan na lang og kanang sugkay, kanang luwag. Okay, it's done. Taste test. Kanon and Bicol Express. Okay. So, kung siyang tilawan. Ew, ang sili, ang sabaw, well sili. Tilawan ang tilawan.
Oy, saba lagi. Mek. Mek siya. So, kang kuya. Kay ganina rin siyang gatilaw-tilaw. Atong tanawon og makapasar ba. So what can you say? Ha? Unsa? What can you say? Lami? Why lami? Ha? Lami? Really? Dili kay hang. Okay. So na-activate jud imong throat. Murgangan juga ba kay napuwa ka? How about you, mother? Basig babaho si Pon ka hang. Ni-activate ang imong ilong? Pero lami man. Oh, really? Sakto ra ang timpla tabang. Sakto na daw. Hmm? Dili man pud hang kadyo pero Oh, gigamayan ra na kog sili oy. lami. Ikon sa luto. Kay lami na siya isagol sa luto. Okay. Ha? Lami. Lami. Ike. Thank you. Nakapasar. Nya pa lang. Di na gikakaikyas. Lami. Sure? Kapasar na? Okay. Thank you. Dugang pamor. Gamay ragali akong giluto. So, grandma, how's my how's my Bicol Express? Yes, because Bicol Express ko na to kanang dapat gito siya halang ba. Pero akong gangan kung may espada. di kanang labuyo gid akong gigamit pero 5 ra ka buok. Oh, unya kanang kuan ang akong gigamit nga coconut katong salata. Oh. So, what can you say? We are very delicious. Pasar na pod. Yes, basta. Okay. May kini si grandma kay makapasar ko permi. Thank you, grandma, for the feedback. Lamian to. Okay lang. Oh, gamay ra tong hang. Gituyo na ho kay aron makakaon po sila. Kuha sa hang. Oh. Pakihang guys. Meron kayo? Si Ate Tue. Okay na ka sa hang guys. Okay na te? Ha? Dili hang kayo? So okay ra siya. Pero Bicol Express ra gyapon. Ang grease ito niya danawa tungkol sa mga kuan. Sa. Ang dili na feel og tambok ba. Gikuan man na siya murag gipakupsan gamay. Yes, thank you very much. Nakapasar na sad. Thanks, Grandma. Until the next experiment. First, ay, ngit-ngit. Ga-brown out, mga higala. So, mapay pag humana mo og kaon sa akong gihimo nga Bicol Express and kapasar na pud. Sunod, paguna-una po na po kung unsay ako ang lutoon nga pagkaon, no? Ako dahil po i-share sa inyo ha. Kung unsaon ako pagluto, kaaron makoreksyonan po ko ninyo, no? Makoreksyonan po ko ninyo o unsay akong sayop sa procedure, sa mga ingredient. Basta ako kung magluto ko, maghiling ra ko sa ref and then I'll try to make something out of it, no? Kanang so ngana ra gyud ta. Jama-jama, no? And thanks for watching. Like and subscribe. Comment. Like, comment and subscribe. Daghang salamat. Till next time. Bye.